kami ulit. Sugo itong herbal nga dahon. Asa naman pataan eh. Apo! Oh, lo. Matay ka dugay ba mo? Isugo ang mga herbal dahon. Ay, hindi mo kamuha na. Dugay ko loy kay layo-layo sa kugikwaan na nilo. Ate, butang na rin. Noon sa mga nga kagamay, munda, alas 3, kilaw, magagikan. Pagkabugatian mo pintas lo. Asus, ay lang ni. Tagan nga akong kwintas kay kuha ni. Mao ni akong anting-anting sa kong pagpanambal. We, di nga. Lingkod. Anong pagtin mo dugaya? Pagtin mo ng gamay, munda? Bitalo gamay ra kung dalo oy kay wa ni koy laing dahon nga nakita lo. Ora gina iya ko na. Asa na itong punuan imong gikwaan na gahapon. Gihurot na ba ato na ko kuha gapon lo. Nya, mao nadugay ko lo kay naghuwat man kog manalingsing. Asam ba itong kuha na ko gapon lo nga pertim tong daghana. Yati mo bata ka na hurot ang kalaos. Oy, pagtin yung inita gahapon. Uy. Inam to tikalo nga mupalit tatag rip lo kay aron di malaos nang tuwang dahon tambal anang imo. Hisgot ang rep niya nga. Babaw na puntag pangitan suspect. Binuang man ang imong halo. Rip ba ka nang maghimo taog ice. Pandamay kang apuha ka. Refrigerator na yung pasabot di ay. Di na pwede daw kay. Ang kanang mga dahon nga herbal malit it go man. Unsa man sa nang litit gulo? Ay da, naunsa man ka po. Kuan ba, let it go ba ka nang sa prosin? Ma-prosin, muram sa kagjas na oy. Samde kantas prosin, let it go man. Binuang nam sa nimo halo naabot magkag cartons lo oy. Abot magkang ana og ni Ilsa. Lain pa ato lo. Akong amigo lo ba ni text ba tulo nga magpatambal sila sa iyang kuya ron. Kay ang iyang tiil nahubag lagi tulo kay nakapatid sila og punuan sa balite. Mao ba dong? Asam na dapitan ng punuas balite. Ano man lo? Ay, mangihi ko sa punuas balite. Nah, piyansaan nimo lo. Lagi dong, asam na dapitan ng punuas balite. Mangihi lagi ko sa punuas balite. Patay lo. Ang tiil sa kuya sa akong amigo lo, ni dako ro bagid nga nakapatid sa punuan sa balite lo nya. Budako na imo ana lo. Mao may gayahan ko dong nga. Dako na ko agay. Ukok may dong ah. Itay. Dalas ka guwang ngondong. Mao lang dong. Iko lang bitaon para pangihi dong. Bisag saon ko kabiyo, bilipom lang ko. Karong dia lo oy. Dadi magkamutuo di ay. Ingon ana gid na lo basta magkatiguang lo. Mok-ok gid ay. Oo dong ah. Ukok ang ana ng kamihan. Bilin dong. Babaw kong bira ipangihi. Lo? Oh, matay dong atom gini maestro ya no. Oh, Sa buhay puslulan mo dong. Matay dong. Kayaw-yaw itong, nakayaw-yaw itong kuan dong. ano man lo? Itong dako. Ano man? We, Matay dong pag-attack na ko dong. Sukaron dong kay ibo, mas lulan mo nga. Dako, nasod. Oh, di pa kaanang dako lo. Kaya naguta dong kay pagsudong nag-una magtunga. Ilo, yan. Kaya ko, lo. Katawan dong. Ay ko ana gid na magkatiguang siguro lo. Dong ay, basta kay. Yaw-yaw si Mayo, yaw-yaw Mayo kay. Abi lang kunog ang iyahat kabinet kay sudlang pinila. Matay dong. Binuang ko na yung wala. Dong, kaya na tapuyo na. Naglolo ako mata gid. Lapae na dito ba? Lapae. Sige Lubawan ko nila ya kasi kuya why maabot tong gatong amigo nga. Ingon to magpatambal lang kuya bisig. Di pa siguro to karon. Basta kung panaglit na mo abot lain. Basta kay hinda lang ko kay atros ko at baba malibang ko ay. Sige lo. Panuhot ko si Dan Sagay. Tingin ang imo dalawa kay bisig hamigaso ng o ana. Ani do koy anak na lang katas ano. A few moments later. Matay dong. Kapang kang haling lagi. Wala pa loy ako pang ugasan ring. Daon lo. Kaya tarong nga ako kasya. Oh. Likod na pa ikas kita sa tuhod. we, di nga. Kita ito kay ihakot man ako. O ah? Naging natin kang bantingi bitaw ibanting sa muli oh. Dali na diha kay. Oh, magaling sa ano? Ayo.
ikaw, masimaw ni mo, amigo. Dili na mauloy. Sana no nga naghiwi nga ba pa nagsingkiig mo na lang. Kasi, luangan nag-agka. Plasa, paliguran yan ka. Daw mari. Daw. Tambal mo daw. O patambal na kay kalitrom ligtulid gabi eh. Daw mari daw. Sabi ligtulid daw nga nagtiko-ko lagi ng kamot lagi na unsa mo daw. Ako si Sabad po. Kaya ba, paliguran na. Paliguran kay, patambal na. Ilahos, ayaw na. Dito, ilahos. Unsa daw? Inyo, napatyo nyo bahay. Lungang, hutang. Utsam din eh. Lo tambali lo. Bukan na barangga. Taka, kami di ba masabot. Sige. Andaman ang dahon po kay Ato. Ato na yung rasyonan. Dere lo. Pahimutang. Grabe sa nanay niyong masakit to no. Insert mo kayo. Dere po. Ibutang di dahon na. Di Ato na yung rasyonan. Basing mayo. Balik dito. Ikaw yung lingkod dito ba? Oy, sa taon na nilang pasinti lo oy. Huh? Nagkungkung ang kamot ng taon. Kasi bugal-bugal na. Masakit to na. Nawa lo, sige pa nga si ulo uya ta pasinti nila lo oy. Uy, ato si bugal-bugal. Uy. Dere mo ngayo naghatag. A few moments later. Atong sugdan. Sige lang sugdi lo. Yan na nato. Unang orasyon. Mangluhod ka mo. Luhod mo daw. Naluhod, kay kamo may kuyog aning masakit to. Unang orasyon, iduko ang ulo, ihangad ang suwang, sa ngalan sa amahan, Wa mi kaila, sa anak, samot na wa mi kaila. ang talano na mo matag adlaw. Mangayo ora kita migbahaw. Isos ko tungod, kaloyan mo ang kalag ni Direk ni sakas pangpang nasamad ang suwang. Kalangob gamong gipuy-an, lamok ray kamatyan. Luos dubag apo. Kodero sa Diyos, gawag kang salas kalibutan, inutlong siti agbatig tres kamunggay. Jis tanan. Mukutan talo? Nga apo ay. Wanaw taning itom nga espiritu. Ikaduhang orasyon, panglingkod mo dong. Ikaduhang orasyon. Esprit kong kolorom, tanawa ang mga taurom, ni tanaw ni murom, imong naong murag orom. Di na tinuod. Ikasulong orasyon. Esprit kangkang, buri kangkang, miti kongkong, miti kangkang, ang burikat gabi, mibikangkang, igihandusan sa numero 8 nga lansa. Tinuod na. Last og ikaupat nga orasyon. Siya rog di na ni maayo. San David ang santos ng hinambid, ubua ang panty, idagdag sa katre, wala na magsaba-saba, ako na bahala sa agianas bata. Samok nang di tinuod. Layas na ulit nito, layas! Maayo lagi. Lalo! Nasumpi lo! Udagan po! Udagan na po! Esprit kangkang, buri kangkang, miti kongkong, miti kangkang, ang burikat gabi, mibikangkang, igihandusan sa numero 8 nga lansang. Ay mga kabuang, shout out na sa dala. Shout out ni Don Magnifico ug ni Jaime Tapire diha sa Dubai. Ako gagaw ni, amping mo diha pirmi mi ay. Og shout out sad ni Brother Joseph TV. Iyang gipa shout out ang iyang malditang asawa nga si Churit P. Bildad og sa tanang mga taga Kabatbatan San Fernando. Maldita kuno kaday ay. Buka na day. Og shout out sad ni Reg Valencia from Albual, Cebu. Shout out ni Jean Mihasco. Og shout out sad ni Buburam TV, ang banggitang vlogger San Fernando. Shout out ni mo dadal. Og shout out sad ni Kuya Ray Bugayong. Agi pa shout out ni siya ni Madam Rosalina Bugayong nga tuaron sa Singapore diha sa Davao City. Og shout out sad ni Hana Cantil Binario. Og shout out sad ni Lancer Gray. Og yang gipa shout out si Alma Cantil Navales diha sa may sangat San Fernando. Og shout out sad ni gipa shout out ni Mark Francis Bugayong, si diha kunong gwapang inahan nga si Rosalina Bugayong di Singapore. Og mao ra to mga kabuang, palihog kog subscribe, support sa mong channel, og palihog kog
Follow sa mong FB page, San Fernando Biners.